Sige koy, sige koy. Sige, kwarta eh. Yes ako. Ito mo. Luminod akong... Kata maplas ako ba? Ay, lagi ko na eh. Oh, guys, muna yung side effects sa Samia. Hello, what's up mga ikala? Another video na sa inyo may klaro o giyatot kaniyo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy B-Boy Pugoy ang mupapas ugmod ng sakasakit sa tag sa ninyo kung mga dughan. And welcome to vlog 21 sa B-Boy Pugoy TV. Siyempre kauban ako ang nag-inusaran Boy Buang sa Mulbuan. Laila-ila mo isa ka? Boy buang. Oh, Boy Buang. So karon mga igala no kaya among himuon bag-o kini siya sa internet niya karon mo kapin alas 10 na siguro. Natog na si Boy Choki niya. Huwag siya abot kay... Abot lang, basta maghimura niya may vlog para sa iha niya. Siya rin amo ang i-prank to. Basta na may baton siya. Basta nila na may pawo. Ito na sugdan. Spaghetti. Atong baton kung may gana no. Kaya ang spicy noodles challenge. So spicy noodles challenge. Abot lang. First time. Huwag pa dun may katilaw eh. Kung vlogger ka, dapat maka-experience dyan ka. So, here we go. Magsugod na ta. Sige. Ready na ka ba? Is mo din ka ba? Ready na ka? Ready. So, ako na makakurot. Wait up. Siyempre. Kamasti. Spaghetti. Sige. Spicy. O pagtanong. Sige. Magsugod na may gala na. Makaunang kurot na may gala. Mo inaog sa mong challenge. Spicy noodle challenge. 3. Uy, ganon. Wapya may gatas, magigala no. Abot lang, magbabaan lang, paghila ka nila. Spicy noodle challenge starting 3, 2, with Boy Buang and B-Boy Bugoy, ang DJ may pagkatisoy. Boy Buang, Buang, abot kisa kayo magkatag. Go! Pagtanong. Ako to kay naglibo ko, mukha o magiguan ni magigala kay... Tama din mo eh. Kaya magkaon ng urot ha, may magkataog. Unsa may premium ka daw? Pagtanong. Ikaw ka. Kanang na to sila kay. Una in. Sanay ba? Kano po? Ano, magkakaw na naman? Hindi na init ko. Sige ni, ano mo ako? Alang kay gwapo. Sige. Sige, patayin na. Manod. Sudah pa lang ko kaungit, mahigala lang. Grabe diyo, mamong kayo matupapa di. La. Kahit tubig ba? Dara mag-smile. Hindi. Kapit naman, gamay naman lagi. Gamay naman kung nagkaon. Kaya yun? Kaya. Udah gua patam lagi. Udah gua patam lagi. Dragon beda.
Korean mo ba? Yawa, may mga Koreano. Korean mo ba? Pag-yawa yan. Taon mo. Ito ka nag-gota. Kawan tatos kucuk ko yun. Ito ba ka to? Sige. Sige, round 2. Lay na yun, marang mainit ako, oh. Amo. Wala ni. Ano? Sige. Grabe dyan siya kapag hahang mga higala, no? Kinain kayo, bro. Wala kayo, mo ba? Kabanday mo lang. Kabanday mo lang sa Mabisaya, no? Namday siling ko lingkod. Huwag dungan niyo mo sa kapagol siguro. Mga mali, piling na mo. No? Pwede dito. Balik ako. Baka nato sa inyo nga. Sige. Tatawa na itong kaya pa niya mga higala, no? Bebe. Hindi, nakasuhay na ko ani, pero itong una, nagsuka-suka, jugugkuhan. Kay, sa una, kay patry mo gud mi. Ano na ko na? Nag-ilom-ilom lang ba? Nas korto. Ano ba ko pa lugon siya? Ano siya dili? Kami na naglubot eh. Nga nga eh. Ala. Una mga higala, yun na rin. Ala, grabe, natawa Ano, na. nakakaon mo ba ni ko? Lumay kayo guys. Gusto ba kagdagan guys? Yan. Kumusyat kong lain, mga higala, no? Unsa, kaya pa ba? Energy na tagay. Pas mo ba? Ito ako lipon. Oh my God, nagkayo ako baba. Pero bro. Ikaw na bitong namoy bisita sa balay nga sige balik-balik sa inyo muna ipakaon. Wow! Ho! Okay, puni! Takinan nyo, magsamyang magayo. Ano siguro kasamya? Ano sa Unsa, ako mo, purpose nila na? unsay gamit ba? Ang tanan ako, unsa may gamit, ani nga pwede mga pagkahanga, ni? Grabe nang babas, mga Koreano, nga di mahangan ito, ano eh? No, sila ba? Oo, no? Eh, nagparituki naman ko nilang baba nga di hangan. Muna to, first time sa mga vlog, mga higala, no, nga, what dyan matarong? Pitig yung ubutan eh, kaya pitig yung hanga. Ambot tayo siguro i-trick ani no, di ka mahangan? Idungan mo ang kwan. Agsam niya mo kang ice. Kaya ako, nanood sa akong ilong ang kahang niya. Power of energy ba? Roy! Ulit ang 20, Noy! Mga higala, mga higal kay mo. Hangan din day. Swear Wala hango man naging ano. The fight is not over until you purot ani ha. Karon mga tog karon magkalayong baba. kalayong kalagkat sa blombong. Yeah. Hey guys, nakaon mo ulit sa una guys. First time na ako ning kaon guys. Murag mamatay ko guys pero ikaduha na guys karon guys. Ikaduha naman eh. Karon gani kay kaduhang first time na ko ni. Ikaduha na ni guys. So murag anad na pagdaan guys. Oh. Pero bisan wala ko gihangan guys pero gisipon ko guys. Kani pagkaon na ko ni. Kaduhang first time na ko ni.
Ay, ikaduhang first time mo to guys. Natay bagong word sa dictionary ron. Ang pangalan nito sa adto ka mo search sa Mirayam. Ingon siya nga na ako na ikaduha ang first time. Siyempre. Tumasti eh. No? Mo to no? Noy, balik 20 Noy. Mura mag-ipak. Tumuto mo igala no, pertik tagadagan ako sa tindahan, palit ko ani. Kanabi. Ganda, lagi mo buwag eh. Sige. Wow. Ano man nagpalit mo mo ana? Kaya pa man. Kaya pa siguro. Ang kahangno, That would be great. ambot lang i-CR mo, ugma. Amo gawas puro sili. Ang kasilubot ni Bong. Ano to? In right time but in the wrong time. Grabe din no. Ma-feel din ni mo ang sili nga mo. Gugud ma. Ma-feel din ni mo maigala no nga. Kapako na. Kaya mo, mukhaong ka ni ba niya? Mugis kasi mo yan. Pero tarawa ang nao, wag mo gyanga no. Sila mga nawan na. Ang nag-iisang Chucky. So, ang duha ka ko, no? Ang duha ka samyang, no? Kami Mga week mo na eh. Week na yung buha. Lagi mo paminaw, bitaw? Di mo na yung maputuloy. Lami lagi kayo, no? O, pan. Pero para sa inyo, no? Kaya ako, nina mo, mahigala, ha? May gumagawa nga. Pero as you can see, gamay na lang. Kaya pa nina mo. Huwag na pa yung sa diri ka. Plato. Gusto ko wala yan. Sip-sip. Di, ay. Kasi bisag walihang, prating hanga, oy. Lae magigay, nag-init, mga niya kong uong gani. Huwag di saka kong nagkukwa. Ting mo na eh, pagkaon mga igala, no? Sa kanang mga high blood ba? Hindi ko mo na sige kanon mga almoranas man na. Bulan na ikot si kanto na. Hindi, puti, puti. Ito pang 4 times. Uy, sarili kong kaon balay. Boy Chonky, o kaya ba niya? Di mo gudhang no? Di mo nangagot. Dawa, sa kadagan na. Pero kabalo ba ko ay guys, gipugong na yung kahang. O, ipugura, pamaymaya man ang hinampak. Sige. Naikot si kanto na. Hindi, Naikot si kanto na. hindi, Naikot si kanto na. hindi. Di mo nangagot. Dawa, sa kadagan Wala mo lang tinod ko eh. Ako lang Tabangan katabangan. naman ako eh. Tabangan na karon. Okay. Manigingon mga punan na gusa. Di mo nangagot. Dawa, sa kadagan na. 2,000 years later. 6.5 hours later. Gay! Sige koy! Gay! Yun Oh! Kayo! Huwag ninyo, kibisa po na gani. Gihok to na. Nagawag. Gay! Pariya nagdawa niyo. Gay! Punso ko! Nanginit yan na alaya ko. Ikapag to tayo di utog. Ala! Tubig! Tubig ba? Gay! Apit ako. Nanay pag-award ng thumbstock. Kawan ay sige! Sige, koy lang ko, koy! Sama na, ayaw! Ba, di na ka babalik dire. Murag ito siya. Dire, No. itabang! Dire, tubig! No. Ang mga Tubig, be! Ano, nagpugno! Uy, namuglaw ka mo! ay Tubig ba? Uy, backstage na yung kaya. Uy! Ibon na ay mahal ng konsigulas ng malungkot. Kadangap ka sa kubra. Okay sa Lord, ang mga isda kalibalan mo ay mahal Ay, higda ko! Be, matutoy! Pamis! Ay, lepo. Oh, Guys, muna yung side effect sa Samya. Nipil! Ano? Paling ko. Muna yung side effect sa Samya. Ang motor ko.
Yung nga, gilaway mabi ako guys. Gilaway pa ko ano yun. Pero, hindi ko man, maayo na siya guys. Pakano na po na to guys. Ikaw si Uyang! Buwang, maingon Uyang! Abi na kung binawari Guys, ka daw ba kayo? Ang storya ni guys, katong nagpalit siya guys, ingon siya guys, wala ko ni hang guys. Tanan ko nung hang, kaya ko nung niya. Pero tanawa ko rin guys, murag ka matayo na guys. Ito yun, di mo tingin. Sorry, talaga. Muna ingon guys nga, dilit sa storya guys. Oo. Hindi mo pala, be, magpapagituan na. Hindi ka na. Hindi, mura na sa mong title nga, While There Is Still Time. While There Is Still Time. Happy, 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 happy. O mo ka to may gala no dito, nahumadyo na mo ni buang ang mo nga noodles challenge. Then trans to bear brand challenge. Grabe jud day kahang ang bear brand kung no. Bangay. O tuhok sa kuko ano. Yung moto na ay tao nga ni ari din wa kaila ato mga igala. Di kalit na mo lisod og ikaon. So, let's sige pasagdaan. Tanawa guys, siya man nagpalit na to. O siya ra pud daon na hektare agay. So, unsa man? Ari na ta kung tugo o ganan mo pa shout out sa next video. Asa may shout out karon do kay gabi naman niya amon maning umanon og sayo ba wa kay ganan shout out dito sa taga Bual-Bual po og sa imong mga fans. Na, pero sorry na lang. So next time na lang. Bahala. Kakagay pa. So si Butsukoy karon mahigala pwede niyang dagandagan pangita gatas kuha na mga tagi gatas. Grabe naman baligyan. Si Jay nga nakakaon tong pila ka shot wa man siya hangin. Ako naglibog ko aning dramaha karong gabi una. Kamu na lay judge. Please butang lang sa comment box if unsa to inyo nakita. It is. Pil lang ko to siguro may gala no nya. Daghang salamat sa padayon og subscribe og naabot mo diri sa part sa among vlog mga gwapo kay mga tisoy ang inyong vloggers so sa Biboy Bugay. Sorry, late ko ganiya. Sorry late siya ganiya amo lang gisugdan. Si Boy Choki di so yung exit kay tuwa busy kay dagandagan dito sa gawas. Kamu lay judge. Grabe na ko kakuan ganiya kakulba oy. Kay grabe ako na feel nga bugnog yung kamot. Sige paila. Guys, my name is Jay Cabarles. Facebook You can add me sa Facebook, abanan JJ. spelling JHEY. Dua ka buhok ha? JHEY space JHEY search on Facebook JJ. Yeah. Add niyo si Ganang mo. So as usual Biboy Bugay kaya gyapon may gala. Amo papas mo tagsakasakit sa tagsa-tagsa ninyo kamadugan. Yung bago ko mo aning nga vlog, don't forget to subscribe and click the notification bell para update mo sa mga bagong videos may klaro pero matag kalingon ninyo sa maani. Siyempre kauban ako sa sunod gyapon nga vlog sa uban mga vlog team borders o kang naginusara bual sa mall bual si Boy Bual. Hi Bual! Boy, buwa. Ang hatag kasakit sa mga tagsa-tagsa niyong lugar. So, sa'yo buhatag sa kasakit sa tagsa-tagsa sa mga dugan ni ako po nga magpapas umutay sa kasakit sa tagsa-tagsa ka mga dugan og si JJ hatagan pa din namugan hatagan pa min namug linya dili Sa next na lang. sa text na lang nga vlog. Please don't forget mo muna to Yeah. dili lang go to daghang salamat sa inyong view. Bye bye. Do not try this at home. Do not OA at vlog. Yeah. Okay, bye bye.